nga ako ibaw ka sa una sa bata pa akong nasunod sa akong ginikanan ang maayong pamatasan, matinahuron ug masinugtanon sa mga sugo, inimbahon sa kada hapon, magrosaryo, kating trabaho, magtinabangay ug ang mga sakop sa pamilya, magminahalay ug magtinahuray sa isig usa. Karon nagkapamilya na sab akong gisunod sab ang pamaagi sa akong ginikanan ngadto sa akong mga anak. Akong gitudlo nga maugyoy sundon ang among nakatunan sa akong mga ginikanan. Ug kung dunay magkasakit sa pamilya, pananglitan ug ubuhon, magtambalang ug dahon sa halipon kalabo. Kung mapas mo sa magbaga ug bagol, usa ka umol nga luto, agiwon, dahon sa kape ug inot mo nga udlot sa hilba. Hangtod karon mausab akong gisunod kay maayo man sab, inubanan sa panalangin sa labang makagagahom.